So very init. Hi guys! Oh my gosh, nagamong sabot guys. Alas 2 na. Sige na lang. Ilang mga kapiling mo. So karon mga ligo dahil miss karon suba. Isa nga pangalan suba. Nako, subang dako. Ay, subang dako guys. So muna na kamong gipanda. Manghit sa ramis. Buang. Apa dyan ang imo? Samad. Na dire. Ito slow na sa suka. Bueng, ang gidang sa magi. Sukaan. Muna si Tony Fowler guys. Fowler nga. Kano sa expiration mo. Hapit na dyan, Mamiya Khalifa. Padong pa na siya. Padong ba? Padong pa. Tony pa man na. Naragamong service guys. Pila ako niya. Oh my gosh, bugno. Jess na mo ya. Ano dyan? Hindi na sa. Ang tubig. Ay! Ala, video ba? May boot, ibigyan Hi tubig. guys! Hi mga kabilingon, makalipay meron. Bijaan na po si Jenny. Bijaan. Uy, diri ba yun? Isa mo na yung mga kapilingon. Dali, diri ba? Hindi kayo, sigo ko. Iputang sa bus. Sama ka? Ah. Bibiyahe na ka dyan may sa resort nga. Wow, resort! Unknown resort. Dili na daghang kain. Mga ligomig kanal, yay! Mahampas loob pa. So, among hapiton si May Dilat. Ah, ikaw dira ah. Nas ila. Ang daghan ko kuan. Narag baji oh. Tuara, nagkalo. Inago. Pagda ko tsara. Hingar hiram da. Dahil ako banday, kutsarara. Ima nalaman, masyadon may ima nga wa pasara. Sounds up. Hello after sun. Okay, ko may lyrics. Wake up Amo sa system mo eh. for someone else. Ako kat ako. There we go. Oh, may kiwas lyrics. Ipila ni mo lang kapila ba idil? Oh, kabalik ko pa ko. Balik ko pa din. Thank you. Nama ka dang kanina po. How I zoom out. Yung ipot mo oy. Aw atong i-video si Jurly. Jurly, naobi kay bugatan nimo. Nothing can break this. Nothing can break this. Nothing can break this. The break. Break it down, Julia. The break. One among driver the eye for today's video. Maraming salamat sa paghahatid sa amin. Oh my God! Madugong sa klubat, guys. Bye-bye. Na, dire niya. Mananig among kuan, kaliguan. Resort. Resort. Ano mo na? Ato. Para sa mga
Subok na lang ta. Lajo ka na. Mga bakal ko tadi ya. Atay. Shortcut. Dili na ta sa resort, sa mga sa Bangda ko resort. Pilay bayad ari. Uy. Pila bayad ya? 100 pesos. Oy, dara inyong video ko. No. Saba dira. You know that I love you. Bangda ko resort. Thank you ya. Thank you very much. Hawak og arm. Ay, di. Okay. Asa tagi? Ay, ako mo din nagagi. Be ako may tagi. Nahagyaan na to guys. So, mo mo leader si Jenilat. Oh my God, ang Gising na init nun to. ta. Sabok na mo dakat. Mulusot. Manoong sa sila. Usag mga Barbie. Wow, sexy ha, musong. Boing. Original. Mo na resort. Grabe. Jungle. Pwede mo slide ra balik palit yung kanila. Buta ko. Wow. Namin sa ilang sa tulay. Muntag nag-hiking. Mo, may basketball pala dito. Nanay court ari sa ilaw sa tulay. Ligo nagtulay oh. Wow, karon pa ako kari. 20 years of living, karon pa ko naka-ari. Wow. Doon laram tas bay na mo. Mali pa niya. Pilingon si Kaju. Dili di may ngagi oh. Buga ta mas cook oy. Atay ka po. Cook na lamang gani ba? Ang buga ta bitaw naglisod ko. Yo, inagabot ito. Ano nito din 16? Gisod joke na. Nagkamel. Pag video sa cellphone nag reels food. Ang patayan ni dyan no. Kami awa. Maraming koan kong king. Marami ka nang may jacket ka nang itong ma. Grabe pa itirang ginilin oy. Murag mas daw lagi to tong gidagyan so ano. Ambot orange. Ay, kamera nito. May buot. Impas. Oh my gosh. Sure ba dahil dito ma? Uy, nagdali tayo. At iba pa ulit pa. Sa lang mga bata. Ito, ano yung larangan? Nasaag namin. Asa maka Junilan? Ato taagi daw. Layo oy. Ikapoy ako. Pwede lang din mag-video kayo eh. Oh no, may tao no. Mag-rapol po ta dahil mga to. Dakot yun. Panggamiton man din. Kasokaan ka dahil. Ano lang kamay yung para. Ina, nagdali ka. Wow! Ini ang suba karon. Ari tang picnic. Ha, awin na. Tabok bata. Again. Nanto ta dito bikas. Kira ta? Nay. Wow! Ano ni ilaw? Ano ilaw mo? Ano ka? Bun pa Dalam ari guys. asa man ambak-ambak ato day? Dito lang Dito? Ano? Kato dito? Dito tas kahoy. Katong nainta, katong Na to na kumbubitan. nailigid. Yan kakamukang babit, di makakama mo lang ipod. Lang tungo pa kayo. Oh, law, nano di ko. Walang kalawi day. Uslaw mo siguro ato kutrano ka ni. Oh, mas lam dito jud. Check my deal. Majugay karon kay dili so no.
Normal ra. Ako, punta day. Ato ganahan ako. Mura to guys. Napihagdan ari padung ubos. Ato men ligo sa una guys, tara. Nagkumabit me, makambak mo eh. Ag diri kay dim pwede ka ay dun makambak diri kay kuan. Di na pa gugmaan. Mga vlogger na ka.